Ko lang mong gi-challenge mga igsoon, hatagig yung panahon ang pulong sa Ginoo. Ma-realize nimo, inigabot sa pila ka mga adlaw nga naghatag og panahon ani, nagsugod kag katon, nagsugod kag kinabuhi. Makita nimo imong kaugalingon nga, wait sa makatawakas ng labay nimo. Nga kinabuhi, nga nganong naingato man to? Nganong naingon ato man to? Paminawa ra gyud ni kitang tanan gyud dinhi na ay pagsulay na ay problema. Balatian, kawaladon, kaguliyang sa pamilya, naa ka sa feel nimo, sulod ka sa mall, daghang tawo, pero gibati nimo nga ikaw ra usa. Naagi mga ingon ana. Batsultian ka nako, dunay Dios nga nahigugma pag-ayo nimo. Pastor, hugaw kayo ko, makasasala kayo ko. Wala pa kay nahimong sala nga mulapaw sa iyang kapasayloan nimo. Kanang nas imong tapad inang magkinaunsa ayog kalimteng gihigugma kas Ginoo. So this time, maminaw tas pulong sa Dios mga igsoon. Matthew chapter 13, verses 24 to 30. Matthew, Gospel sa Matthew, Ebanghelyo sa Matthew, chapter 13, verses 24 to 30. Lisod kay na tuoron kung bag-uhay pa lang nimo imong Bible, pero kung kanunay na nimo nang naukab-ukab, dali na mamaster naman nimo asa dapit. Matthew chapter 13 verses 24 to 30. Ano lang, basahon na to? Paspasan lang na to. Okay. Manindog tang tanan mga igsoon. Ningon ang Biblia, og misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios na isama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Next verse. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, sa batanan natulog. Kusga natulog. Samtang natulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto og misabod sa liso sa mga sagbot, sagol sa trigo og unya mibiya. Next verse. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa maili ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og moingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga among gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot. Unya siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami og pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kaysa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Next verse. Pasabdi ninyo nga ang trigo og ang mga sagbot magdungan og tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga ting-ani ibta ninyo ang paguna ang sagbot bugkusa kini og ilabay ngadtos kalayo apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Magpray una ta. Let's close our eyes, let's bow our head. Mahigugmaon, maluluyon og gamhanan nga amahan nga langit nun. Niining takna sa kabuntagon Ginoo among pagpaubos nga sa among kaugalingon, wala may mahimo kung wala ikaw. Bisan unsaon kami pagkastigo. Bisag bagyuhon pamig problema ginuog nga kagulanan. Dili kami matumba kung uban ka kanamo. Mao nga naghangyo kami nga ubanan minimo bisan sa imong mga pulong karon nga imong ihatag tabangi kaming makasabot mi og ayo. Aron dili kami og Ginoo magkinabuhi nga daw walay kaalam. Salamat kayo, Lord, nga niining kabuntagon, mabati namo ang gakos sa imong paghigugma, pagpasaylo og kaluoy. Og niining adlawa, ang imong mga pulong, ikaw mismo o Ginoong Hesukristo maghari, sulod sa among mga kasing-kasing. Ang imong balang Espiritu, manglihok sa mga hunahuna og maghimo sa among kasing-kasing nga luwas nga hipusanan sa imong mga pulong. Tabangi mi, Lord, nga og unsay among mabasa og madungog sa imong mga pulong, maoy mahimo namong batasan og mga pagkinabuhi. Mao ni ang among gipangayo og giampog pasalamatan kanamo sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon.
Ang uluhan sa atong pagtuon karon nag-ingon diha, Kristohanong tulog. Smile din ni sila. Kristohanong tulog. Dili ni literal nga kanang natulog nga gapiyong ang mata unya wa kabalog unsay nahitabo sa palibot. Amen? But maghisgot ta ani sa atong spiritual. Kay pwede man gud nga nagsiga atong mata spiritually wala na tao, tulog na ta. Kana bang taong tulog nakabatig gugma? Wala, no? Kana bang taong tulog nagkat-on ba siya? Wala, kinatulog gud gani siya. So wala na siya na feel, wala na siya na dungog sa palibot, wala na tanan. Kay ang iyang 5 senses nagpahulay na. Pero sa pagkatinuod lang mga igsoon, bisan pag ang imong kwarto bugnaw kayong aircon. Unya, mala 5-star hotel ang set up sa imong kwarto. Wow, ninduta, no? Na TV, murag dakos bungbong. Unya, bugnaw kayo ang aircon kay 16 degree ang gibugnawon. Pinakabugnaw na siya. But I tell you, kung naa kay problema, samtang naghigda ka sa 50,000 nga mahigdaanan, di yung ka kapahulay. Correct? Correct? And that is why ang Bible nagsulti. Gikanta ba gani na nato? Kita ba kasi kita kanta pero watay buot. Tinuod na. Come to me all of you who are tired and of carrying heavy load. Tinuod batang ni Duols Ginoo og Lord, ning akong problema Ginoo, ikaw na bahala ni tabangi ko. Di na ako ni masulbad. Kay kabalot pag ang cellphone naguba adto gyud na ayuhon sa dili sa bulkitan. Adto gyud na cellphonean tama? So ikaw kay ang naggama nimo pag naguba ka, pag nagka-problema ka, pag nagkaguli ang imong kinabuhi, imong pamilya, adtos Ginoo siya'y makaayon nimo, siya'y makapaulay nimo, siya'y makahantag nimong kalinaw. Adto na nga sa generic pharmacy, papalita ko og kalinaw. Why balik yang kalinaw diha? Munang timan niya ginigayo, magkinaunsa magkamatayan pa ang Ginoo ra gyud ang masangpit nimong di magbalibad. Usahay gani, mga bana, imong hilakan, buka diya, bangon diya kaon. Di man lang kalugawan, galain na ng imong paminaw. Amen? Bisan gani, ang pinaka-close nimo, imo bang anak, imo bang bana, imo bang asawa, di makasabot nimo. Nga naman, ang makasabot ra nimo, bisan ikaw sa imong kaugalingon, di ka kasabot nimo. Ang makasabot lang nimo, ang nagbuhat nimo, mao ang Diyos. Muna nang inahanglan ta Ginoo. By the way, akong klarohon sige na ako nang gisulti, masultihan gyud kinako. Ug mo anhi ta dinhi ayaw gyud mo simba aning simbahana. Ayaw gyud mo pasakop ni pastor. Adto mo magsimba sa Dios ug adto ta magpasakop sa Dios. Laruhon gyud na nato. Kay dili relihiyon ang atong tuyo dinhi langit. Ang atong tuyo dinhi ang Ginoo. Ang atong tuyo ang iyang pulong. Amen. Nakasimba ko atong ilang simbahan. Magingana-ingana sila. Maras lang mga. Later on, may bawaan ni manatanan. Maminaw sa ta. So, naghimo og sambingay si Lord. Ngano ganing maghimo og sambingay si Lord? Because, nasayod si Lord kung kinsay maminaw niya og kinsay dili. Kinsay iya ha, kinsay dili. Naghisgot siya parable or sambingay. Kana bang, for example, kanang mag-uyab nga pangitngit. Mato atong ngitngit. Mag-uyab na ha, mato atong ngitngit. Dili na nimo sila inog. Ayaw mo sige pangitngit diha kay basin og madisgrasya mong duha. Ga-eskwela para biya mo, dili inganaon. Ingnon ra ba nga? Ay magdulag kalayo ba? Muna isambingay. Kagets mo ana? Si Lord, naggamit siya mga sambingay para nga ang ayaharagyod maoy mapaligon, makasabot o gayo. Pero dili gyud ka iyas Ginoo, maglisod biya kag sabot. Now, bisan pa og pareho mo pinulungan anang imong bana, di gyud mo kasinabot. Pastor, di gyud ko kasabot sa akong bana. Nga naman, Korean siya. Di, pareho ming Bisaya. Ano di man siya mo makasinabot? Nabisan pa ang Biblia kung Bisaya ni, basahon ni mo ni, maglisod kag sabot.
Pero sultian ka na ko mga igsoon, kung ang Ginoo naa nimo makasabot gyud kagayo. Tanawan niyang sambingay. Pistuhan ng tulog. Kanang nasa imong tapat ina mata, pagmata. Ningon diha. Unya misugilon si Jesus og laing sambingay. Paminaw mo. Ang paghari sa Dios, ang paghari sa usahay ra ba kitay maghari-hari, kitay magbuot, kitay magdala sa atong kinabuhi. Dapat ang Diyos may maghari. Ningon siya ang paghari sa Diyos, mahisama sa usa ka taong nagpugas og maayong binhi. Matinga ka nga ang imong anak, itudluan man ako ni kaayo. Nya pag uli sa imong anak, nadugay na niyang iniskwela, animal pisti, muingana na ang bata. Anak, wa man kagasultig, wa man ko'y gatudlo ni mo anak. In fact, ang akong gitudlo ni mo, mga butang nga iyas Ginoo, diin man ka na, nakat-on sa uban. Nakadungog sa iyang classmate. Munang, kita rabang mga ginikanan, ang kinaiyas atong anak, kita mo'y maulawan. Di ko motoong ang atong mga anak, nakadto na silang pamalikas sa ubang tawo. Mas taas ang porsyento nga nagkat-on sila ana, naa sila ng kinaiyaha, kay ilang nakita nato. That is why pag nagka-problema ang anak, reflect sa ginikanan. Because ang bunga, maila sa punuan. Maila ang punuan sa bunga. Amen? Oh, pasagpa-sagpa, pag sandalyas, sel. Ikaw ha, malikas-balikas ka. Sagpaanay mo baba, mama, kay ikaw katudlo na kwali. Nga na ang bata. Naminaw pa mo? Pastor, gutom na pagdali. Lagi. Ang paghari sa Diyos, sama sa usa ka taong nagtanom sa maayong binhi. Ngadto sa iyang uma. Ngadto sa iyang wala nagingon nga laing uma. Ikaw maoy nagtanom sa imong kaugalingon. Kung mga maayong butang imong giuna-una, kung mga maayong butang ang imong gikat-on, kung maayong mga butang imong gitaguas kasing-kasing, mga maayong butang, kana siya maghatag og kaayo sa imong kinabuhi. Pero kung magtanom kag mga negatibo, mga hunghong sa yawa, wag gyud kay mahimo, pobre gyud ka, ngani ra gyud ka. Uyon-uyon po ka, mao gyud, ngani gyud ka. Magtanom tag maayong binhi, and ang maayong binhi nga gisgutan ni Lord ang iyang pulong. Every time makadungog tas pulong sa Dios, makabasa tas pulong sa Ginoo, nagtanom tag maayong binhi dinhi sa atong kinabuhi. Kabalo mo muunsa ni mga tawo? Ayaw magbasa niya kay makabuang niya. May pay magsyabu na lang. Kay og magbasag Bible mabuang man daw, ala pagsyabu na lang, ayaw pagbasag Bible. Napa mo? Di pa padayon ta. So ikaw may nagtanom sa imong uma. Naani mo, ang imong kasing-kasing tamnan ni mong pagdumot or tamnan ni mong pagpasaylo, tamnan ni mong gugma or tamnan ni mong kasuko, tamnan ni mong kaguliyang or tamnan ni mong kagubot. Ang imong una-una, tamnan ni mong kaalam sa Diyos or tamnan ni mong kalibog. Naani mo. Bantay lang ta. Next. Human nilag tanong, may biya sila. Nangatulog sila. Usa ni anak kagabi samtang nag-ML. Samtang nakigtabi sa silingan. Samtang nagtagay-tagay. Samtang nagpuhat sa tanan. Nga wala kay muti sa Diyos. Samtang natulog. Ang tanan. Imagine ako, no, kitang tanan, mga tulog na lang. Usa ka kaaway ang miadto og misabot sa liso sa mga sagbot, sagol sa trigo, unya may biya. Muni trabaho siya, wa. Butangan ra kaniyang kahadlok, di na siya mauban nimo. Hadlok na ka. Bye-bye. Di na kong uban nimo. Butangan ra kang negatibong liso siyawa. Amen? Ikaw estudyante, butangan ra ka og lisos katapulan, sigurado na na. Munang magbantay ta nga di gyud ta matamnan aning mga butang nga iya siyawa. Kay bisan pag ang tanang relihiyon ikaw tag iya, pag natamnan ka ani, sigurado guba gyud ka. What's next? Ningon diha, sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na pagbusuwak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Mo ning akong giingon sa niaging iring-iring. Kanang palay og kanang murag kugon nga iring-iring no.
Sa nagdungan ng silag tubo, gatanaw kas layo, murag palay tanan. Pero inigbulak na sa sagbot, naa siya bulak nga murag ikog sa iring nga palit-paliron sa hangin mo nang gitawag og iring-iring. Iring-iring. Kamuha, hilig yung mag-iring-iring. Muna inyong mga partner, kaya muna mga isog na kayo. Kasi mag-iring-iring. Ang palay, gaduko, kaya na ay bunga. Samtang ang iring-iring, gingana, gipalit-palit sa hangin. See? Sultian mo na ako. Di ni mo mabawag kinsay Kristohanon. Kisa man yung mga Kristohanon. Kristohanon ba ni? Kristohanon? Nga naman. Mahibawa na ni mong Kristohanon, yun ni siya, adto nas bunga, daway manolte. Amen? Ang batasan, mangdaot sa uban, grabing mamalikas, walay control sa kagalingon, diya na ni, hala, iring-iring, di ni siya palay. Munang ang uban mo yung, hala, sige man na silag simba atong mag-hallelujah, praise the Lord. Pero mga iring-iring, mandi ay. Kabantay mo, ingana? Si Pablo o si Silas, samtang napriso sila, nagdayeg sila sa Ginoo. Si Pedro, samtang napriso siya, ang katauhan nagampo. Kita ko na atay problema, o sa mga itong gimo. Kaman na ito bag? Diha pa naibawaan ang sagbot, bantay. Karon dire, parihot ang nagbasag Bible, parihot ang nagampo, parihot ang nagdayeg sa Ginoo. Pero sa adlaw sa paghukom, di na mahibawaan kung humay bagyog ka or iring-iring nga sagbot. Sultian lang muna ako. Kaya may mga taong balaan kay mga tubang nimo. Kabalo ka, brother. Gigugma, gigis, Ginoo. Pero ang kasing-kasit, kaayaw ni mong tukon. Next verse. Ang verse 27, ingon, ang mga sulugon, nagtagiya, miduol kaniya ang mayo, Sir, maayo man unta ang mga binhi nga among gipugas, binhi, nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot. Mauna ni. Kining problema, kining kasakitan, kining kawaladon, kining mga bagyos kinabuhi, kining baha sa kagulanan, mukalit ni siya abot, ug wa ta kahinumdog unsay gigikanan, unsay hinungdan, nganong nahitabo ni. Amen? But ang tubag na as previous verse nga atong gibasa nga nag-ingon. Unsa? Natulog. Dagan nato natulog gahapong adlaw. Katong wala nang basag Bible, isang adin na lang ko, masig. Kaya na nga tulog. Spiritually na siya. Because kung imong ang kunon nga, kanunay kang higmata spiritually, everyday kang nagbasa sa Bible. Everyday kang nagampo. Nya dauton ka, Lord, basig ikal LBM sila, sa iluan na lang. Nga na, di kay, igidaot ko niya, ha? Ubuni ko! Hello? That is why di magmatter ang imong relihiyon, ang ako relihiyon, ang ilang mga relihiyon, ang talang relihiyon, imuha na di na magmatter. Nga naman, ang magmatter nimo kung imong batasan niliwat Ginoo tungod kay nagkat-on kas pag kinabuhi sa iyang pulong. Naapa mo diha? Tanawa ra gud ni. Ingon pagod siya, Sir, maayo man itong mga binhi nga imong ipatanom. Di ka ng sagbot. Kunyari, wala kabalo. Pastor, nga ano na ingon ani man na unsa man. Pastor, nabuntis na ay matres. Amen? Inang ayaw sa. Hindi man ka magtuo. So, nakoy tip sa mga yung batanon. Sa mga batanon. Naigiingon dito nga, kung ang ayaw tagda ang mga distraction, kay kung imo ning tagdo, ayaw tagda ang distraction, focus ra sa imong goal. Kay kato ganing walay goal, kay kuwang goal. Kuwang o goal ba? Kuwang goal. Ayaw tagda ang distraction, focus sa imong goal. Kay ang distraction, maoy mubabag, nga di na nimo makabot imong goal. Nindot ba ng mga batanon? Nga magsugod na kanya kag paninguha. Ya. Da banta sa amo, madadaw sa inyo. Hala, nice inyong balay.
Wala lagi ni tao. Di ako aning balay. Ang ilang mama, ta dito. Wala na kaugalingong balay. Yan na po kay kaugalingong refilling station, gasolinahan. Na kay kaugalingong hardware. Di, nindot kayo. Kanang na nag-eskwela pa in taon masuko pag tagag 20. Unya magpangit-ngit na. Na? Kadaganan ako ning gisulti pero balikon ako ni tungod kay usanis na himo nakapahimo sa mga batan-on nga tulog. Kadaghanan karon sa kanang mga panghitabo karon is nakaila ra nimo kanang babayhana or kanang lalakiha duha pa ka semana. Di na ka maminaw sa imong ginikanan nga maoy nagatiman nimo gikas pagkabata hangtod na ing anak ka. Tinuot? Muna'y problema. O niyang inig-abos panahon. Mama. Ang mga anak dayon, Mama. Mama, tabangi ko saan man ni. Masuko na tos papa, makabaluan ni. Nga naman di ay. Mama. Undangon na nato na. Nya, kita po, tanawa ha. Importante kayo ang kinaiya nga mahinahon sa Tagalog. Sa Bisaya ana mga igsoon kanang dili diha dayon kanang dili ba automatic kanang relax lang. Kalma lang. Sila tanawa. Sa may gusto nimo pangipto na mo. Kamo pod mga high blood po mo relax. Inig ani na unya nato ana. Unahon ra nato ng sagbot. Kay inyo nang pangipton dayon maapil ng mga maayong binhi. Tama? Wala man atong anak ko sa rin, nagpabadlong, gipanglatos na to tanan. Nagkasinabot ha? So, ato nang, for the sake sa atong time no, kay mamaulit ta kay ang uban, gahuna-una na atong munggo, nga gilatan, nga malunggay, nga gitunuan, nga, mamauli na ta. Paminaw, ako ning i-paraphrase, ano makasabot ta tanan? Bantayan na to ang atong spiritual nga lakaw sa Ginoo. Ano man? Usahay dili na nato ni mabantayan kay nakafocus na lang ta sa problema sa kalibutan. Problema sa kawaladon, problema. Di gyud na mawala. Gusto kang wala kay problema na pag-ampong kuhaon na kanil Lord. Katong wala na problema, una na mo uli, palihog. Kita tanan diri may mga problema ta. But listen to this. Tanang problema moagir na sa tong kinabuhi. And then labaw sa tanan, agianta ana nga balod, ulan o baha. Bagyohon, tagtaman anang mga kasakitan, problema, kawaladon. Pero doon ay Ginoong nagsaad nga di ta niya biyaan. Kanang nas imong tapad, pikpika, inandi ka biyaan sa Ginoo. Amen? Nga mga laki, pareho ra na, bayig laki, magsinaaray, di gyud na magbiyaay. Di gyud. Di gyud ka nako biyaan. Wait sa, ayaw kag sagad anang ingong di ka biyaan. Kay bayluan ra gani kag longnek anang imong sayang nga na oy. No? Nya nig uli masuko pag di padulog. Baho kayo ng longnek nya mudulog ba ka? Sorry na diha. So mo ni ang problema kay tulog siya. Another text. Atong tan-awon mga igsuon sa Acts chapter 20. Buhat kapitulo 3, kapitulo 20, versikulo 7 hangtod sa 12. Kini. Murag para gyud ni nato tanan apil ang nagwali. Acts chapter 20 verse 7 to 12. Ang Acts sunod na siya sa gospel sa John. Ningon diha mga igsuon sa Acts chapter 20 verses 7 to 12. Katong walay Bible ari tan-aw. Ningon dire. Paminaw, sa unang adlaw sa semana nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Og ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa alas 12. De hangtod sa tungang gabi Kay mugikan man siya pagkasunod adlaw. Okay? Na-imagine ninyo ang wali, niabot og tungang gabi Murag tungang gabi taron mahuman.
Verse 8, daghang mga suga didto sa lawak, sa itaas diin kami nagtigom. So hayag kaayo ang ilang gitiguman. Next verse. Niadtong higayon na si Eutico, usa ka batan-ong lalaki. Mga batan-on, ingong praise the Lord. Mga batan-on, naa sa gawas o naa sa sulod, inang praise the Lord. Paminaw mo kayo, ane. Niadtong higayon na si Eutico, usa ka batan-ong lalaki, naglingkod sa bintana. Samtang nagwali si Pablo, nagduka si Eutico, unya nakatulog og nahulog sa yuta gikan sa ikatulong andana sa balay, patay na siya sa diyang gikuha sa mga tao. O saan itabo ni Eutico? Naminaw, wali, natulog. Plus, paminaw ha, atong binagsauni. Unsay problema nga nahulog siya? Si Pastor Jonas, manggod, dugay na humagwali. Paminaw, unsay rason nahulog siya? Iyang gibutang ang iyang kaugalingon sa dili luwas nga dapit. Iyang gibutang ang iyang kaugalingon sa dili luwas nga dapit. Kamo mga batanon, luwas kayo nga, secure kayo mo kung pukusan ninyo inyong pag-eskwela o pagpangalagad sa Diyos. Ayaw ninyong ibutang ang inyong kaugalingon sa dili luwas nga dapit. Galingkod sa bintana. And guess what? Nganong naglingkod siya sa bintana? Kay kusog ang signal. Lami man magsigig duta ato. Kapila na kang badlungon, napay, agrabiha. Kabalo ka, ug badlungon, ug naarabag mo badlong, panalangin na nimo. Pero usahay ka nang mo badlong nimo, ay mo panghinginlan, ug nang libak nimo. Badlong, o sa may kalain nagbadlong og libak. Amen? Kanang libak, kanang nakadiha, unya kabalo ka, kana si kuan, wow, grabe ko na siya. Muna libak. Pero kanang giatubang kag badlongon ka, kayaw na lagi na. Kay madugay ni mo anak, matulog na ka. Nakatulog siya. By the way, ako ning girelate sa tong panahon karon. Madining higayon na, wa pa'y cellphone si Eutico. Wa pa'y mobile legend, unsa ning mga dula nila sa cellphone. But muni ang problema sa kadaghanan karon sa mga batanon, naa sila sa church pero hagbong na sila, patay na spiritually. And ang pulong sa Diyos, may gaom, naghatag buhi, naghatag og pagkabanaw, naghatag og kinabuhi. Pero baliwala na ang pulong sa Diyos, nga naman, naana sa cellphone, tanan. Bisan kitang ginikanan, gipalabi na tong trabaho kaysa sa Diyos. Tama? Example, alas 9 ang simba, unsang oras ka moabot? Hapit na mahuman ang wali. Pero ang trabaho, alas 8 magsugot, tuwa na ka dito, 7:45, tama? Ingana, kasimple, giunsa na to, pagigugma si Lord. Because always siya, nga tawgon ra nato kung naanay problema, pero naakas kinabuhi, nga wala tayo pagsulay, wag yun tayo ginuos kinabuhi. Hello? Katulog. Nahagbong siya. Okay raman ko, pastor. Wala man ko. Okay ra jud ko bahala ka. Hukmi ko, pastor. Basta tinuod jud kong Christian. Mahibawaan manas bulak nga iring-iring. Imagine ni. Now, akong tanawon ha, makonsider siguro kung ang atong edad 80, 70 na nga kapoy ginakayo. Dugay na man. Pero ang batanon, perting inita kayo ang iyang pangdungog, tinaw kayo ang iyang panglantaw, dako pa kay abdik pa kay ni siya, puno ni siya og kusog. Dato kay ni siya og kusog. Pero tanawa natulog. Napa Diyos bintana. Kasagaran sa mga batanon, kumpiyansa. Tama? Bata pa ko, dugay pa ko mamatay. Kumpiyansa rarer ko okay ra lagi ni. But someday, hulog yun na. Nga lisod ra bagyog kaya na silang i-revive.
Kay nahagbong na gani, imong tambagan, imong badlongon, imong sultian, ikaw pa'y sungagon. Ikaw pa'y dauton. Nasabtan na to? Ayaw, kalimtin ni Yutiko. Kay naglingkod ni siya ron sa imong lingkuranan. Unsa? Nakatulog o nahulog. Munang, kuyaw jud kayo ni. Kahapon, nagtanaw mi sa malay-balay man to nahitabo. Usa ka babae nga, gaparok-parok na gud siyang ga-drive. Wa gyud lamang siya ni parking sa daplin bisag mo idlip na lag 15 minutes. Di man pud na makahurot og duha ka tasang gasolina. Ira yung giagwanta. Nakamata siya, nahagbong na siya sa kanal. Unya, nadasmagan na niya ang kining motor nga naay sidecar nga namaligyag lansones ug ang multicab. Unya, wa na kapangayo nagtabang, gagulo na kay nga balian na siguro. Kay nakatulog. Kristohanon sa imong pagpangalagad, pagbiyahe, pagpakiglakaw sa Ginoo, di gyud ka kaabot sa imong paingnan kung patulog-tulog kang pagka-Kristohanon na ka. Amen? Kaya dapat manunta everyday ka awake spiritually. Need ko ron pulong sa Ginoo magbasa. Need ko ron magampo kay kung wala ang Ginoo, wa jud ko'y mahimo. Pila na ka mga dapit, kalsada, mga kayutaan, dinhis, buhol, ang nag-agas, nagdanaw ang mga dugo. Nga naman, tungod sa mga kadisgrasyahan. That is why before ta mo lakaw, before ta mo asa tapadong, dapat higmata ka nga, Lord, tabangi ko ron. Katong testimony bitaw ganiya, itugyan ako kung paglakaw, itugyan ako kung kinabuhi diyan nimo. Nga naman, nagpray ta og safety. Nagpray tang naay panalipod sa Ginoo. Kita nagampo nga proteksyonan ni Lord, gidugangan pagyud nato nga magamping ta sa tabang sa Ginoo. Samtang ang uban naaras bintana, naaras pagpakasala. Now, sultian ka nako naay panahon nga padong na biyahe ni Pablo sa Roma, iyang giingnan ang kapitan, tag-iyas barko, mga tripulante, pati mga sundalo, dili ta mo biyahe kay kuyaw kaayo ni. But wala nila paminawas Pablo kay ang ilang gipaminaw ang kapitan sa barko. Siyempre, karing ang kapitan ang paminawon kamo ni expert kaysa maka Pablo. Usahay paminaw na tong expert. Pero ang expert di ay mo nagdalag damage. So ang nahitabo, hagsa gyud sila. Naunlod gyud ang ilang barko, guba gyud tanan. Kung naminaw pa lang unta sila, kamong mga batanon, paminawag gyud og ayon ng inyong ginikanan. Nganong naglisod ta karon because kami kanato wa minaminaw sa among ginikanan. Di ba? Kay naminaw mis among gibati. Siya na lagi. Gwapo jud. Gwapo. Yan ni pa jud itsa kay shooter kay pastor. Wapo, Jun. Karon, sulti ko, gwapo ba? Sige daw. Hello? Usahay man gani, mahitabo, mga John. Bisan pa kami, ako pastor ko, ang akong wife. Magka-problema man gani, me. Unsa pa kata? Gwapo, Jud kayo. Munang mapildig yung ka kung emosyon imong gamiton, dili ang kaalam sa Diyos. Pildig yung ka. Amen? Pildig yung ka. Parehaan ni nahagbong. Now, I tell you, ang tanan nga lisod sa tawo, dili lisod sa Ginoo. Amen? Next verse. Basahon na to. Hinumdumi, patay na siya. Ingon ang next verse. Apan, nanaog si Pablo og miyukbo og gigakos niya si Eutiko, unya, miingon siya, ayaw kamog kabalaka kay buhi pa siya. Wow! Hello? Kinsa man to? Alagad sa Ginoo. Kisay nag-ayuan kisay nagbuhi niya. Si Pablo, dili ang Ginoong gialagaran ni Pablo. Usay mga tao kay makahimo na ganig mga murag katingalahan, simbaho na nato ni. Na ni gahom-gahom ni. Hello? Atong ipahuyop ni atong likod anison. Kaya rung wala pa. Unsa na mga basta kay paasuhan, daghan pa. Apa nanaog si Pablo miyukbo kang Eutiko unya mingon siya, ayaw
Ayaw. Ayaw. Manay problema na to. Nagsalig yugos Ginoo, nagsalig yugos Ginoo, nagsalig yugos Ginoo. Pag-abot problema, unsaon naman ni, unsaon man ni, unsaon. So na ay word nga ayaw. Ayaw. Kabala ka. Tanawa may mga problema ka 5 years ago, asa naman sila? Nahumana. Di buhi pa ka karon. Di ka nang imong problema karon, mga wala na, mga matay na, ikaw buhi paghapon, ugma. Tama? Kay ang tanang maabot kinabuhi mo labay raman sa tabang sa Dios. Amen? Mula bay ra tanan. Pati atong ngipon giampingan og ayo mga hulog lagi. Way mabili na to. Nakasabot ba ta? Next verse. Unya, mibalik si Pablo sa itaas o gipikas-pikas niya ang pan o mikaon. Nakigsulti na siya kanila hangtod sa kadlawon o unya, mibiya siya kanila. Grabing taasan ni nga walay, no? Hangtod na buntag. Next verse. Buhi nga gidala sa mga tao si Eutiko ngadto sa ila og nalipay sila pag-ayo. Nabuhi pa. Ikaw ug ako nga niya napay tsansa, hopefully mamauling nabuhi ta spiritually. Kay kung tulog ra gyapon ta, di gyud ka madala og pulong sa Ginoo, di na gyud ka madala badlong dasig og kana lisod na kaayo. Amen. Lisod na kaayo mga igsoon. Padayunon sa nato. Gamay na lang pag-antos. Ang Thessalonians chapter 5, 1 Thessalonians chapter 5 verses 1 to 7, at 1 to 11, gi-explain niya diha ang Kristohanong pagkinabuhi. Ang Kristohanong pagkinabuhi. Notice that, kisa man ang nadas mga likod. Mga papa kuno isas likod. Kana mga papa, isa tanang kamot. Papa, ayaw, og kabala kay, ano ba? Anong good bitaw? 1, 2, 3. Ang daghang mga papa, des gawas. Pero kana tanan, sila, kaniadtong wala pa na Ginoo, lahi nang nanatay relihiyon o natay Ginoo. Kaniadtong wala pa na sa Ginoo, grabe. Natanang bisyo. Og dili manggaling babaye, lalaki, di pod. Og di, kamo ba di ko mo mangangkon? Pastor, wag yun, pastor. Promise, wag yun. Ay kog ing na nga inig-agi atong babaeng gasuot og mubo kayo, di ba din ipilit imong panglantaw. Sunod. Nya sugal. Grabe ning sugal sa una. Madjong. Humawan. Asa mo to si Gerson? Nga na destiil sa manok. Kini mo buno ni kadisisite. Di ba? Nya arestong et. Draw? Kamao kayo. Tanan ha. Nakabalo mo mga igsoon. Kung ang tanang simbahan isulti lang yun nga kining mga buhata sala ni, may dakong posibilidad nga mga tao mamiya. Basultian mo na kung ano po yung mga pangulo simbahan, di na ko isulti mga relihiyon. Nga makitaan po nimong mga palahubog po, musugal po. Sa una man mo pagpadong ay sugal, ay kung suwira, may nga ka? Na pa mo? Ngayon ito, padre or pastor, at tuwa kahi malatyon na. Sabada kay, wa ko kabawi pa, wa pa ko kahits. Delikado na eh. Now, di ara ang pagkinabuhi nga tambag ni Apostol Pablo ngadto simbahan sa Thessalonica. Chapter 5 verses 1 to 11. Ingon diha. 1 Thessalonians chapter 5 verses 1 to 11. Mga igsoon, dili na kinahanglan nga sulatan ko pa kamo kung kanus may tabo kining mga butanga. O sa iyang ipasabot, ang pagbalik sa Ginoo, ang kalit ng mga katalagman, ang kalit ng pagsulay, ang kalit ng problema. Next verse. Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Mukalitra. Next. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan, og luwas sa kakuyaw, praise God, napadyan tayo malungag. Inig-abot daw sa panahon nga malinawon,
Sa kalit, miabot kanila ang kalaglagan, sama sa kalit, sa sakit, nga bation sa babae, nga nagbati mo kalit, pagkulang, mga anak ko, oy, sakit na, labang mo na lab. Di ba? Muabot ra og kalit, mura banig atong pamilya, mura banig kita, nga kalit rag abot ng problema, kalit rag kadiskubrian nga naay balatian. Kabalo mo mga igsoon, naabayay sakit nga wala kay sakit. Kasabot mo nang sakit nga walay sakit? Kana maguna-una ka na, adyo ko sakit, kay mura adyo kog na kuan, adyo ni. Sakit nga walay sakit. Maguna-una nga na sakit, bisag way sakit, kana, sakit na. So kalit, moabot kanila ang kalaglagan. Next verse ta. Apan kamo, mga igsoon. Apan kamo, mga igsoon. Kita ang gisultian. Wala magpuyo diha sa kangit-ngit. Amen? Muingon gani kag kangit-ngit, kasalanan, kalibutanong buhat, mga butang nga wala kay muti sa Dios, wala na ka nagpuyo diha. Gawas kung Kristohanon kang pakaron ingnon. Sikha nang nastapad kusgain ng ikaw, paminaw ayo kay ikaw ra ba ng pakaron ingnon? Sa kulabot. Pil-apelon, buta ninyo. Apan kamo mga igsoon. Wala na magpuyo sa kangit-ngit busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Di ka makalitan. Hinuon mga igsoon nikabot pagsulay problema may kang sulti naman as Bible lara pagsulay. Pero nagsulting Biblia ang malabangan rasab ni nato. Ingon ang Bible, there will be weeping in the night, but rejoicing comes in the morning. Sa Bisaya pa, dunay kasubanan paghilak sa kagabion. Apan moabot ang kabuntagon, mupuli ang kalipay o pagsayaw. Mahuman ang tanang problema. Human lagi na, mahuman lagi na, matapos lagi na. Gawas kung ganahan yung kas kangit-ngit. Kanang Lord, sulbaran ning akong problema, Ginoo, pero nagpuyo ka sa sala. Saan man na? Wala, gyud tay mapaabot nga kahayag anak, kasulbaran anak. So ang atong himuon, luwaso na to. Atong iplastar atong kaugalingon, dili sa kangit-ngit, dili sa bintana. Iplastar ang imong kaugalingon, ilalom sa panalipod sa Diyos. Pag kinabuhi diya sa gugmas Ginoo, ang iyang mga pulong nga gisulti maoy ikinabuhi. Kita ra ba nakalilayan tag prinsipyo? Kana mga papa mag-meeting may magabi, mag-prayer meeting may, magsugil na may. Puro may isog. Kanang feel nimo sa tibok kalibutan ikaw kinaisugan. Sulayan lang ko. Ako sapod mo po feeling niya siyang kaugalingon. Pero sa pagkatinuod lang ining abot problema, mama, sagwa na 'yung mama. Next verse. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw og magmaligdong kita. O sa may bot, gipasabot ani, kanang di na ka matulog magabi Dili. Kanang magtukaw og magmaligdong, kana na bitang always ready ka diha sa Ginoo. Kung maabot ang kamatayon, prepared na ko. I tell you, paminaw, bisag karong adlaw kuhaon ko sa Ginoo. Bisag karong alas 12, hapit na. Wala kay kabalakan, wala kay kahadlukan, di na ka madodo, maimpirno pa man kahadagoy ko ani. Because prepared ka, nangandam ka, nagtukaw ka. Imong gisecure, imong kagalingon nga gidawat di mo si Kristo, ingon nga imong ginog mangluluwas, nagsunod ka siyang pulong, nagkinabuhi ka diha sa unsay nakasulat diha, wala kay kahadlok sa kamatayon, gani ang kamatayon maoy usa kadako kayong panghitabo. Nga ang kalipay imo nang maangkon. Nga naman, langit. Walay mga bayron nun dito. Di nakaubuhon dito, di nakahilantan, wala na mang daot ni mong silingan, di nakabutang-butangan, wala na kay problemahong banal, di nakamagproblema si mong asawa. Amen? Pero kining tawong wala pa siya kasigurog asa siya human ng kinabuhi, mahadlok ni mamatay. Simba ko. Magsige nagsimba ko. Pero di gina mo simba. Simba ko. Simba ko. Ha? O next verse. Kaya arong madali na ta. Kasagaran ng mga tao matulog sa gabi o sa gabi usab sila mga hubog.
Ang Bible may nagsulti, no? Ako lang gid mo, kung ang tanang simbahan, unsa may pangalan ang mga relihiyon na nga naggunit og Biblia, kung istriktuhon lang yun, untag pasabot og tudlo, na mga nihubog nga inigadto simbahan nga, ang over pa. Sa gabi sila mga tulog, sa gabi po mga hubog. Next verse. In verse 8, ingon, apan kay kita iyaman sa adlaw, angay kitang magmaugdang. Barugi ng imong pagka-Kristohanon, Kristohanon na ka. Nay mo sunggilo ni mong problema, ingna, Brad, sige lang. Usa ning adlaw ipakita sa Ginoo ang imong kasulbaran. Salig lang sa Ginoo. Ayaw give up, pag-lig-on gyud. Lig-on na imong kaugalingon. Nay kantas kalibutan nga gulong ang palad, di ba? Gulong ang palad. Gulong ng palad. Minsan ay nasa ibabaw. Di man pareha karon, tanawa karon, lipay ka karon, ugma goal ka. Ininakas ka goal, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Ngayon mo kong gitudloan, magpaubos tungod aning problema. Pag naanapo kas kalipay, salamat, Ginoo, nga gitagaan ni mog sayaw ang akong kasing-kasing. No? Muna, kabalo mo mga igsoon ako, pag nag-awit para sa Ginoo, lami kayong isayaw, lami kayong iambak, nga naman. Tungod kay nasayod ka, nga ang Diyos sa tanang agion nimong problema, magtatabang siya, muna imong kalipay. Di kayo magsimba ta nga puro nangaguol kay kuragod ni. So na ganing kinabuhi, Lord. Then kinahanglan nga ang pagtuo og paghigugma. So man tong akong gibasa day. Di na ka sa ubos? Kinahanglan nga ang pagtuo og ang paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan og ang atong paglaom sa kaluwasan mao ang helmet. Pareho siya tambag sa Efeso. Pastor, ngano laging ang tambag sa Efeso o ang tambag sa Tesalonica pareho kay ang nagsuwat ni ana si Pablo. Sa wala pa'y pangalan ang mga relihiyon, ang lihok ang mga apostoles, nagtanom silang mga kasimbahanan, ilang biyaan among dapit, butangan nilag alaga, diha amoy magatiman kanila, magpatubo nila des Ginoo. Unya, ugtuan na sila layo, mga guol sila, manghingawa, mangumusta, kumusta ka ang simbahan, nagpadayon bakas Ginoo, wa ba kay nagpakasala, maon ang ilang sulatan. Og maon ni nga suwat. Amen? Kisa nagsuwat sa Apostol Pablo, ngadto sa Tesalonica. Next. Ang Dios wala magpili kanato aron iya kitang silutan kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Maghisgot gani kag kaluwasan pinaagi ra gyud kang Ginoong Hesukristo. Mao ra gyud na. And that is why dili kita ang mga tawo mga igsuon nga pawala ra naa nagpagapo sa mga butang aning kalibutana ayaw. Himo ang gawas nun imong kaugalingon. Pinaagi sa pagkinabuhi sa unsay kabubuton sa Ginoo. Ingna ang naas imong tapad katapusan. Sulti iba, inang, last na gyud. Kapoy ba kaya musik paminaw, parang yuti ko, mahulog na ka ba? No? So last na ni ako i-share. Now, sa Old Testament, Judges chapter 4, ang Israelita gidaog-daog sa mga Kanaanhon. Si Barak o si Deborah, gi-empower sa Ginoo, gi-equip sa Ginoo og kaisog, aron maoy makigubat sa mga Kanaanhon og luwason nila ang nasod. Kini si Sisera maoy hari sa mga Kanaanhon nga grabe kaayo nga nakahimo og mga pagdaog-daog sa mga Kanaanhon. But pag-abot sa panahon, si Barak gi-empower sa Ginoo pero kay tungod si Barak talawan man, niadto siya ni Deborah nga babaye. Kami mga babaye na unsa naman noon eh. Kami mga lalaki, murag maghisgot ag kusog mo kaingon gyud may nga advance medyo kusog-kusogan may gamay. Pero maghisgot mo og kusog sa kasing-kasing og huna-una naanas mga babaye. Mga asawa paminaw mo kaayo tungod kay dagko kay mogrol. Oy mga lalaki paghilom sa mo diha ha. Basig mo yung ikaw pastor sila ra kanunay. Kining mga asawa wala pagani na dawat ang sweldo
Kabalo na sila, asa na gastuhon. Kalabad na ilang ulo, na ako'y Martes, na ako'y Huwebes. Kuryente, uniform sa bata, tuwa na. Na kami mga bana, palit na, gastuhon na. Nga untaron, di kita mabalaka ng ugma. Nga na dahil yung mga mangaway pa. Kaya mga bana diha, ingong amen. Kusga ko na be, mga bana. Mga bana lagi to. Mga bana ba, kusga, amen. Doon ay mga banang walay batasan, pero wala na dire. Giwali na ni Pastor Ed Lapes. Nga mga bana, iniguli sa balay, muinga na sa asawa, kanang imong gisuot, ako'y nagpalit, ana. Gipakaunra ka na ako. Mamuyboy ba mga bana ba? May mga banang ingana. Unya unsa daw to? Inig uli pagad, kape! Timplahe ko! Labi ng akong maong. Pirting garaan yung mga bana. Oh, kita mga bana, sawa pa ta na Kristohanon, ingana ta, tama? Nya, mura na tag si kinsa kay gikag trabaho. Ako'y, kamo, gibuhi ra mo na ako. Di ba? Ingana mga bana? Sa pailain. Mga bana, kung walay trabaho, imbis na maghatag panahon sa anak, o sa asawa, tuas manok, o sa barkada, tinood dili. Munang kamo mga batanon, karon palang daan, kamao mo, dapat mo pili o kinsay inyong kaubanon in the future. Ay mo patuon ng gwapo, mistiso, dark, black, handsome. Dark, tall, and handsome day. Ayaw, intawon. And that is why, ang mga anak nagtubo sila, supil, gahig ulo, emotion ang ilang dadon. Nga naman, wala sila naka-feel og love sa lalaki nga amahan sa pamilya. Edad nilag 13, 14, 15, mangita na sila love sa gawas. That is why mahagbong sa temptation og maguba ang pag-eskwela kinabuhi kay nga buntis na. Nya nga amahan gara pag kayo. Yes. Di na kanabo ilong anak di pakaulawan ako nimo. Kinsa man ginang sala sa sinugdanan. And that is why ayaw mong chat na ako, ayaw mong text na ako, ayaw mong panghilabot na ako Lunes. Kaya mo na time na ako sa akong asawag, sa akong pamilya. Bahalag, 20 ra mo ang balon nga kwarta. Mag-slide na sila atong plaza. Why problema? Nakasabot? Kita mga bana ka na ito, mga tulog ta. Karon nakamata na ta. Napailain, young professionals. Gikaon, gibawon, gibayad sa tuition, gibayad sa project, tanan, hangtod nakahuman, gika na sa bulsa sa inyong ginikanan. Pag nakahuman na mo, balosad mo, oy. Na mo nag-eskwela na nanay trabaho, uyab mo'y gastuan, pagabot siyang katuig, magbulag. Ang ginikanan usa, tabangin mga igsuon. Amen? Nga naman, naanatas kahayag. Nadyo ko'y nailhan mga igsuon nga grabe makabangka sa mga barkada, sa mga amigo. Pero ang taon, ginikanan, gigutom yung taon, wag gani, kwarta ang bulsa. Nagyan mga ingon anak, mga anak nga way batasan. Wala na dire, amen? Katong ni amen, mauto. Pasailuan na God. Muna itambag. Now, si Sisera, siya ang nangulo, ayngon nga hari sa mga Kanaanhon, tungod kay ang Ginoo, nagtabang man kang Barak, gipildi niya ang kasundaluhan sa mga Kanaanhon, og si Sisera, nga mao ang hari, iyang gigukod. Gigukod niya. Napaminaw o gayo, o makasabot kagayo ani. Verse 17. Chapter 4, verse 17 sa Judge. Or maghuhukom na sa Bisaya. Chapter 4, verse 17, abot na sa 21.
chapter 4, verse 17, abot sa 21. Nana? Paminaw. Miikya si Sisera ngadto sa tulda ni Jael, nga asawa ni Heber, nga kinihanon. Tungod kay managhigala man si Haben og hari sa Hazor. Og ang pamilya ni Heber, migula si Jael aron pagsugat kang Sisera og giingnan niya. Dayon sa akong tulda. Tulda patong sa una, no? Karon kay nindot naman yung mga puyanan karon. Ayaw kahadlok. Busa misulod si Sisera o gitabunan siya ni Jael og alpumbra. Kining alpumbra mura siya kanang hinabol nga panapton, ginama nga panapton. Next verse 19. Giingnan ni Sisera si Jael, paimna intawon ako kay giuhaw ako. Gibuksan ni Jael ang panit nga sudlanan sa gatas o gipainom niya si Sisera og unya gitabunan na usab. So, remember nga gikapoy ni siya kay gigukod ba ni siya ayon ni Barak. Napildi na siya. Siya nalay nakaikyas. Next verse. Unya, miingon siya, si Sisera, miingon kang Jael, tindog diha sa pultahan sa tulda o kung adunay mo abot, nga mangutana kanimo kung may tao ba sa sulod, ingna siya nga wala. Okay? Nakuha na to? So, next verse. Unya, labihang kapuya ni Sisera, busa, nakatulog siya pag-ayo. Dinhi na. Unya, mikuha si Jael og martilyo, og ugsok sa tulda, og mihinay siya pagduol, og gidukdok niya ang ugsok ngadto kilid sa ulo ni Sisera, milapos ngadto sa yuta ang ugsok, og namatay si Sisera. Dinhi atong kakuhaag panaminan nga kung Kristohanon ka, ayaw patuluga ang imong spiritual nga gugmas Ginoo, ang imong kadasig sa pagpangalagad sa Dios, ang kadasig nimo sa pagbasa sa iyang pulong, ang kalipay nimo sa pagkinabuhi sa unsay iyang gisulti nimo, ayaw nagpatuluga kay madisgrasya ka. Kung si Eutico nahulog kay nakatulog, unang rason, tapulan siyang maminaw og wali. Ikaduhang rason, kumpiyansa sa iyang kaugalingon, batanon pabitaw ko, wa man gani, kay di ko katulog kay mas batanon pa ko. Hagbong siya. Kini si Sisera, unsay rason nga katulog siya? Gikapoy siya ayo. Daghan nato dinhing Kristohanon gikapoy nas pagpangalagad. But ayog huwata nga ang yawa mo tapos sa atong kalipay nga mag-alagad o magsimbas Ginoo. Because maybe nagsimba ka pero feel na nimo patay na spiritually. Wala na kay kalipayon diha sa Ginoo. Pahigmatahon ka karon, pukawon kasama kang Eutico. Pukawa ang imong espirituhanon nga pagkinabuhi diha sa Ginoo. Tulog na ganita nga mga Kristohanon, magpakasala pag yun ta, samot yun. So namatay yun siya. And for the sake sa ato nga time nga dili ta mapas mo mga igsuon, basahon ako ni unya, mamauli na ta. Ningon naman ko ganiha nga katapusan. Ingon ang Proverbs chapter 6, Proverbs chapter 6, verse 6 to 11. Proverbs chapter 6, verses 6 to 11. Before na ko ni isulti kamong mga ginikanan, no? Sultiin ninyo ang inyong mga anak. Gagmay pa sila, itrendaan ninyo. Nga makamao silang mulungag, kamao silang mulaba. Hatagi, manglaba mo. Butangi gamayng planggana, panyo dito, towel or medyas. Ningin na, kuso-kuso, anak. Tudloy sila. I-engage sila sa mga trabaho, karon inigabot sa panahon, dili sila mahimong tapulan. Kay sayang kay na sila, managko sila, saktog kusog, saktog kaalam, pero tapulan. Kinsay naghimo nilang tapulan? Kita.
O niya inig abot sa panahon, kuhaon na tas Ginoo, sila kay walay nakatunang trabaho, luoy kayo sila. Muna kita mga Kristohanon, dili ta patulog-tulog sa atong obligasyon sa atong mga anak. Tudluy sila. Nak, ikaw guyod aning baka nako. Nak, ikaw may kuan. Tudluan. Nga naman. Sige ra kag dakuan ni magbaba, sige yaw-yaw kay ikaw ra tanan ka trabaho. Gikapoy nako hago na kay ko gikapoy nako. Di man punin mo patabangon. Paminaw ko sa gisulti. Mo ning gisulti sa Biblia. Proverbs chapter 6 verse 6. Tawong tapulan. Katong tapulan ningong amen. Tungwa na ningog labaw. Tinuod bitaw na ataane. Ngano na gakugi kag basa diha? Tawong tapulan kinahanglang makakaton ka og pagtulunan gikan sa mga hulmigas. So karong adlaw ang magwalali amigas, lamigas, hakot unsa pa ngalan ninyo diha? Kinahanglang makakaton tas mga lamigas. Wala sila'y pastor, kapitan, mayor, presidente, hari, gobernador. O dako-dako o hari. Apan? Nagtigom sila sa ilang pagkaon, panahos tang init, alang tang tugnaw. Tanaway mong anak. Usa na nga hoy, nag-ulan, nagtaman. Tanaway mong anak. Sige rag Mobile Legend, no? Usa magtuon, exam na. Mga Bible students, asa mo? Bawi ha, bawi. Kabalo mo, ang mga sulay mo anhi puyo ba? Kining among mga Bible student, kasaba sa eskwelahan o kasaba din he. Pero ang ilang tubag, sorry pastor, sorry, maura dyan na sila. Sorry, ragin nilang tubag. Kamusta inyong mga anak? Ing anak bag tinubagan? Sabi na, ay, sige kayaw-yaw kay buot. Nga naon pa ang ginikanan usahay. Amen? Pero ayaw kabalaka kay someday, basin ka ng mga anakan ninyo, ma-Bible student po na sila. Basin, gitawag po na sa Ginoo, kabalibad, badain na. Nga dito, babad kayo sila, especially ang ilang exam. My goodness, labad kayo sila sa ulo. Kay murag ka board exam, prelim pa gani. No? Tawong tapulan. Usahay mag-exam na mo pa ito. Nag-inom og kubra, nag-inom og kape. Sige ko kingon nila, gitagaan na mo sa materials kay inyong tunan, gihungit pag yun mo na ako, kaya di ko gustong magtudlo kung di mo kasabot. Inyo na gining sala, nagbagsak mo. Tagaan ta mo chance midterm. Na? Bala, basa, tuon. Sige, cellphone, musta ka, mustayo. Hagbong ko. Muna yung mga hulmigas. Magtagak ka karong pagkaon, pag inganan mo na yung mga hulmigas, naghakot. Amen. Dili na sila sugunoy, hakutan dito, pangugas dito, nang gilangaw ng hugasan. Amen. Masuko pag di hungiton. Wa ka galungag ma, way sudan. Hungit ako. Masuko pa. Ingana bitaw ko sa una, inig uli na ko basta walay ko an. Gikaglaag ba? Gikaglaag inig uli basta way. Labay ang kaldero. Next verse. Magpadayon ka ba lamang sa pagkatulog o taong tapulan? Kanusa ka man mo bangon? Next verse. Muingon ka ba lamang, mutagpilaw lang ako kadiyot, o manghiyog pos o kadayot. Pero samtang matulog ka, unsay may tabo? Verse 11, apan samtang matulog ka, muhasmag kanimo ang kapobrihon, ang kawaladon, ang pagkaway nahot, sama sa armadong tulisan.
Kung lisod ta karon, after 10 years, lisod ra gyapon ta, naa nimo ang problema. Ngano man, pareho man tang tagduhay mata, tagduhay kamo, tagduhay tiil. Unya ako, duha akong tiil, nilaka ko, nagtrabaho ko, ikaw, imong duha ka tiil, gipatong sa sopa, unya, Mobile Legend ra. Tanaw rag pila ka buhok ni like, sige ra kag post. Naman kita himuon. Balikan sa nato itong mga banang garaon. Kaya wa pa tanahuman. No? Ingon dito. Ingon day ng bana. Nakasulay ko ani. Lamang di na ko pwedeng counselon kay ang partner di magtotoo. Sumbong siya na ako nga, pastor mo ni, kundi suda po ni. Ikaw nalay pagpaubos, og ampo, og tamas Ginoo nga someday baguhon siya. Kaya di man magtotoo, di man Kristohano ng iyang partner. Sa inan kagiingnan siya, kana nga bag. Kana imong gisuot. Kani mga sandalya, kani. Ako ani tanan. Ako ning kuhaon. Nya imagine ha? Nya na siya mga anak. Og na gani mga bana mo ngana, pabayra ba? Ya wala ko'y trabaho, kay ikaw ko'y trabaho. Tagai kog PhilHealth, Pag-ibig, SSS, kay ako'y gabantay sa itong mga anak. Yaya. Unya, security guard, pagyo ko sa atong balay. Pila may sweldo security guard karon, bayad. Unya, ako'y tigloto, kusinero. Ako'y tigpanilhig. Ako, kaning mga trabaho, no? Pila man ikabuk akong profession. Bayad. Nga na Garaon mo sa akin mga bana. Pero ayaw nyo nagbuhata ha? Amen? Huy, naunsa man taon mo. Natural ra na nga inyong himuon kay na-assign man pod mo ana. Lamang ang mga bana, kinahanglan silang pahinumduman. Lami tagnia, kung bana, kadungog ani. Kadungog lagi niya to, tanawa. Gara kayo. Wala lamang una-una ang pag-atiman ng daan sa bata. Magkabugat-bugat, daghan kayo. And I'm preaching including myself. Ginatudloan ako, ginawalihan. Nga naman, doon na yung mga panahon, garaon ko kayo. No? Reklamo ba? Gumayaw po niya akong balon. Mahal kayong gasolina karon. Mujuti pa ko, makatulog bata. Diigo akong panggas. Lagi. Gangan niya na, og na ay daghan. Nga na asawa. Amen? Yamingan na siya, haya-haya gunin mo. Kaya nakay-allowance kada simana. Sa mungora kag panggas ang baon. Pero akong asawa, na, mga anak ko siya. Hello? Mga asawa, find your joy in the Lord. Pangitang yung kalipay di as Ginoo. Mubitang giingnan mo na ako. Last Sunday, mga bana, pabilin mo sa balay. Mga asawa, sakay mo sa kanan, lakaw mo sa airport. Pagkaungkaon mo dito, pagbaktas mo dito, nalingaw mo no. Ang wala nakauban, sana all. Ingahanarang wala nakauban. Hello? Nga naman, kinahanglan ninyong hatagan o kagawasan ang inyong kaugalingon bisan panagsalang. Tungod kay nagapusta sa daghan kaayong mga problema kahingawa sa kinabuhi. So laye ko nang wa sa kay huna-hunaon. Pag inig-uli ni mo, dugay mo ka ni uli, wapay linungag. O, galungag day ka. Di ba? So, dugay mo ka ni uli, gahilak ang mga bata. Di ba? Sa kaoras ako nilakaw. Ikaw, kada adlaw, wala ka diri. Mura na'y madunggan ako, hilak, pakugos. Natsatan ako sa akong asawa, hopefully nakasabot kag ayaw na ako. Kay grabe jud mag-teach, mag-tutor ko aring usa. Ang usa kay, agkugusa ko. Gilak, labi nagnaybalatian, gaubo, gilantan, gisipon. Nya ikaw nga ginikanan, sakit na kayo mong likod, habughat po ka. Mayong odto! Mga bana nga tulog, pangmata mo, mga inahan, paminaw, di masulbad ang problema sa gidakon sa tong ba. Pakubali ang imong tuhod o luhod sa Ginoo, Lord. Tabangi ko ani. Tabangi ko, Lord, makapailob ako. Liguna ko, hatagi ko galam, Lord. Kalinga kawalan doon, panalangini, gid mi, Lord. Luhod, ampo sa Ginoo. Mga anak,
Eskwela, pamilya, o pangalagad sa Ginoo, maoy atubanga. Amen? Nas balay, ayaw palangawin ang hugasan. Silhigon tanan. Huwag na mo sa eskwelahan, basa tuon. Kabalo mo, i-monitor yung mga anak, ito na sa gunuyan nga eskwela. Tagay-tagay. Tinga ka nga, dugay maniuli akong anak, kay arong mawala ang bahong binos iyang baba. Amen? De mga asawa, kalingawi mga bulhatons balay, manglaba ka, minaw og pulong, mga wali aron ka maligon, magtrabaho ka, magluto, pagpaligon kanunay. Unya, pag naitsansa ang bata na tulog ka, pahulay, ingana atong himuon. Ano man, magsige ka gyawya, makikchismis ka silingan, labad imong ulo. Kay, na-dehydrate ka. Every time nga ang tao magsulti, naglabay siya liquid. Hinaog ang tubig siyang ulo, labad sa ulo. Ang bata, nagpabadlong, maoy, pahimungtan. Nasabta na to. So, dili ta magtapol karon. Si Yutiko, tapulang maminos, wali, matapulang maminos, pulong sa Ginoo, hagbong. Si Sisera, kapakapoy, kapoy, patay. Katuntag, pagtulunan gikas holmigas kay mga Kristohanon ta. Amen? Kanus amang kamo ampo, inigna na problema? Dili. Karon palang daan, ampo na ka, Lord. Salamat sa kalipay o kalinaw sa mong pamilya. Inigabot panahon, Lord. Magpabadlong na akong bana, magpabadlong na akong asawa, magpabadlong na akong mga anak. Tabangi ko, Lord, nga na ako'y pailob, kaligon o kalinaw. Salamat, Lord. Ampo kanunay. Nasabta na to. Kristohanong tulog, mata na. Nang nasa imong tapad, inat mata na kay mamauli na ta. Ang Ginoo magpanalangin natong tanan. Iduko ang imong ulo, atong ipiyong ang atong mga mata. Gracious and loving Father, daghan kaing salamat, Lord, sa mga pulo nga among nadungog karon. Salamat sa mga pagtudlo ug mga pagbadlong. Salamat, Lord, sa imong pagpamukaw kanamo. Nga dili kami magbutang sa among kaugalingon. Diha sa dapit nga madisgrasya kami. Dili namo ibutang ang among kaugalingon diha sa kalibutan ng mga buhat. Sa mga kasalanan, dili namo ibutang ang among pagkinabuhi diha sa kangitngit. Dili kami magtinapulan sa pagbasa, sa pagpamalandong, sa pagtuon sa imong mga pulong. Sa tanan namo mga pagsulay sa pamilya, kabugat sa kinabuhi, sa tanang kasakit, Lord. Nagatuo kami ang mamahawa mo palayo, mo talikod ang tanang tao. Ikaw nagpabilin nga Diyos nga nakasabot sa among gibati, sa among kahimtang, sa kabugaton, sa among mga hilak, sa mga kasakit. Ug ikaw ang Diyos nga kanunay nahigugma ug nagpakabana kanamo. Salamat kayo, O Diyos, sa imong pagpasaylo kanamo. Angikan karon, especially sa umaabot namong Thanksgiving. Ang imong sugo nga ipagakos namo ang imong pulong. Ilabi na sa among mga kaanakahan, mga kabatanunan. Gani kaming mga ginikanan. Walay lasa namo ang imong mga pulong, walay lasa ang pagpaminaw sa mga pagtudlo niini. Delikado ang among mga kinabuhi nga makatulog kami spiritually, mahagbong og malayo diha kadimo. Salamat, Lord, kinsa may naay giatubang karon nga mga kabugat. They will find their rest in you, Jesus. Tagaay sila malinawong kasing-kasing. Payapa nga huna-huna, Ginoo. Ihatag kanila ang gakos. Ihatag kanila ang comfort. Mga amahan, nagtrabaho, na nagbiyahe, nagmotor, nagdrive sa kyanan. Salamat, Lord, nga sa ilang paggikan, safety sila, sa ilang pagpauli, luwasab sila, Ginoo. Mga asawa, nga maoy naggapos sa tanang kabugat sa responsibilidad sulod sa panimalay. Liguna, dasiga, o gatagig kalipay, Ginoo. Mga anak, himo ang magmatngon sa pagkabot sa mga kaugmaon. I pray, O Lord,
Ay mong i-establish sa kada kasing-kasing og huna-huna ang matag pangandoy sa mga batan-on nga maoy ilang hatagan sa pag-focus tagaag panahon ang ilang paghigugma, pag-alagad kanimo, ang ilang pag-eskwela ug ang ilang panimalay. Dili sila magapos sa tanan nga mga buhat sa kaaway, ilabi na sa mga barkada. And we pray, Father God, nga ang imong mga pulong o Dios sa kadunay buhi og nagpahigmatan namo sa matag adlaw. Among katapusan nga pangayoon, Ginoo, ingon nga wala minasayod unsay moabot namo sunod nga mga adlaw. Ingon nga kami o Ginoo, anaa sa mga kasakit, may mga problemang moabot, among katapusang pangayoon nga kuptan minimo sa tibuok namong pagkinabuhi. Salamat Lord, matag adlaw ginasusi nimo ang among mga kasing-kasing. Salamat Lord, nga ang imong mga pulong nagdasig naglig-on kanamo. Walay makaikyas ang tanan imong panalanginan, Ginoo. May mga problema sa panglawas, ikaw magtandog mga hikap, Ginoo. Ug ikaw ang Dios. Among simbahon, dili relihiyon, dili ang pundok, kundi ikaw maoy among tahuron aning kinabuhi, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. At ipasusis, Ginoo, atong kasing-kasing sa